Naami dere sa kabukiran. Nanguhag kamote. Kay quarantine man. Manguha may kamote sa silingan. May gasaligwig tanong ako sa silingan may gasalig. Sa silingan may gasalig. Nanganaw kanaw ang mga kabukiran. Amo nang yuta tanan. Para sa inyo makita. Saan mo patong pa? Saan mo patong pa dito sa bababag yun? Aw. Ingon pa kung bay na yun ang laki man. Bay na yun. Video ako dong. Mag-vlog ko. Yan aray. Ito bang sakwa. Nami sa ope. Manguha may kamuti sa silingan. Kay quarantine. Konsumo. Pero kaya kasa ko. Video ba si Mami dong? Kaysa may nag-cooking pangalot. Naman. Kami sa kamutihan sa kabukiran. Pat-pat kung mga kapangalo, pat-pat lagi. Apa dito? Nalinood baka dihabi. La, andit ba? Asa man? Ay, dero na to doon. Napa dai lain kamutihan diri, di gyud ay tampas mo bi. Napa lain kamutihan. Siguro sa kamuti oy. Kamuti. Tag 15 ang kilo kung kamay maangat dire. Pero gipahatod 115. Engko tag 15 kung kamoy manhi dire. Pero gihatod dito 115. Wala ako na i-post. Higda-higda ano? Rada pa man dai dungo, git sana ko dungo. Ibutang datong sa kuha o. Kamote. Partida na sa mga kamote, di mag-jacket. Hindi na busog ko.